Oh, para mabulong ang kakita kay hindi sila maghatag. Ari ay, Bandejak. Ari nga lagi iso ko nga sipa nga tigulang kay. Bitaw na. Ako bala sini. Animal. Kauti paglitaw nga tigulang ini. Wala ka kay gomol. Pigaw. Wala. Egan na. Tigulang na na yan. Ala, ako ay. Batunay niya Kamu nagapamate sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Para magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang nagapalaga sa imo. Yari na ang kompletos rekados nga drama. Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya. Mapa-aksyon, love story o komedya. Nice yaga, Showtime Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Tagsang ASFM 106.9. Kagkaroon, suguro na naton ang pagharaka. Diri propong ko katauhay siya akon pamatsyagan. Ano tong chat ni Basyang sa akon man? Si Parimiloy ko no, nagalain ng pamatsyag. Nagasakit ko no ang tiyan kay nasubrahan siyang kaon. Nan, sa sobra na naguro kaon siyang Balinsyana ginhatag sa amon siyang nagligad. Nga mandaan nga do hindi siya maguntat, do hindi ako pagbinlan, do hindi ako pagtagan, dalok la si tigulang, miresik la si tigulang na. Mando hindi maguntat sang kaon. Alala muna, nara nagsalalakit ang tiyan niya. Kay man animal kasi tigulang. Sino ka nalabak mo? Si Pariberto, Parimiloy. Oo. Na naman ito yung klase tigulang perting banat niya kaon sang linugaw sang nagligad nga adlaw. Bawte, nagsakit ko nung tiyan niya. Di ba mo nang dapat sa mga tao nga doon hindi manghatag? Sakitan tiyan. Ikaw Parimiloy, kamusta ka na? Nagalain ang tiyan ko. Ay, galain ang tiyan mo? Naano mo na iyaman? Di, anong mayo to sinangaymoon kaya naglain ang tiyan mo? Baklan ka bulong? Baklan mo ko bulong Naglain pa. Ati nalang di kwarta mo kay baklan ka bulong Wala po kwartas mo? Bayaran talaga kung bakwa ko nito ako, hindi pa picturan? Ay nano, pila pa na yung guro katuig kag mahatag sa imo. Tapos, pangayuan mo kuya siyang kwarta. Di, Jackie, malakang si Paripidong. Duway ko naging makita, no? Oo, no? Lapit lang Disyembre, wag yapos la. Ay, Nano man si Paripidong. Buhay pa to ay Ay, hindi man dira. Si Jackie, kabalo ko yung mayo pa tong lawas ato kay Porteto yung kapasik. Si Paripidong doay naging kuya kakita siya. Kakaon ba to sa guro to? Ang bati-bati. Uy, do kalain siyang ubo nga muna Parimiloy haw. Way kabala-kabalo nga basta mga muna kuno nga ubo talagsan lang tao kabuhi sina. Hindi ka magkabala ka. Hindi to mabuhi at kaya kinabuhi ko way tagduwa. Kung nalahig ka pa. Pero nadumduman ko bala Parimiloy. Siyari pa bala si Jackie kag si Paripidong. Nagligad, may nasugata man to sila nga mga tao nga mga hurong Parimiloy, ginpangayuan sila sang kwarta. Amo ni natabo Parimiloy ay istorya ko sa imo. Aber. Pamati bla. Mau bayo Jackie ka pauli ka na ba? Ola? Ay, ba? Sakit pa sa hawa ko. Panag-ato sa baha nga nagsunod sa balay. Ay, ang bata na tawag mo ko lang. Buligan ta ka bata na okay lang
Ate Mayo man na gining-gini mo lo. Ay, dali lang. Di kita sinibagi man. Hoy, nga nagdulog ka mo. Yan o. Naglo ka mo? Ay, pwede kami kagi mga tuto. Ay, ginlabatan yung lagyan namon. Mga chay. Wala, sige lang. Agi lang. Pero, may inog ba ka tada biske? Ay, pasensya gid. Wala gid. Ay, ano bigyan nagbinagyo. Ay, wala ko ka pamunid. Wala ko ka baligya sang tilapia. Ay, wala di ko binta sa bungto. Sensya gid choy. Daso na mo nga agid eh. Tagaan ka na mo na. Hindi Gusto na mo niya subong. Lain naman tong boss. Oo man. Ate, hindi ka mo ni kage. Luwas na. Magkastiguhan pa ka mo. Ay, dula, di dyan ka. Kalma lang doon. Ay, baloy, magkabuhay. Yan ang tawa pala, oh. Tigulang na kuya. Sakit to yung pagid kabe. Kagupon ko, bata pa diya. Wala namin isang labot eh akong bata na sa akong tigulang na saya. Ikaw wala kami isang labot kung tigulang ka na ya. Gusto ang ipangayon namon, yatak na ya. Oh, kaya raw wala. Wala gid choy. Ay, malae ni Jack. Di naman kadlok lo. Galit. Ating pasensya na man tayo Ano ni? Ati ano pa? Kasi ko, unta na ng mga animal gini. Oo. Para mabulong ang kakita kay hindi sila maghatag. Ari ay. Yeah. Bante Jack. Ari ay. Ari nga lagi iso ko nga sipa nga tigulang kay. Yeah. Bitaw na. Ako bala sini. Animal. Kauti paglitaw na tigulang gini. Wala ka kay gomor. Pigaw. Wala. Egan na. Tigulang na na ya. Ada. Ako ay. Batuday niya ay. To. O hindi. Nagtabog kami niyong. Ay naano. Animal. Nakusog magaling magsipang tigulang ini. That's right, pasensya gid Pasensya gid. Di namon tayo ni paghimoon galing kay kamong kapunguna mo. Utro ka man nga bata ka. Ari man imo ay. Ikaw Jack, hari ba na? Hello Jack, nagkirig-kirig. Awan, ato na. Hala mga kanasyaga, nalipungan kita ng animal. Pasensya gid sa inyo. Animal ka. Dili kung mangupod ko. Wis, hindi ko ikaw mapatawad. Ako ba kasi mo, hay? Langabi lo, ginisa mo lang sa kasipa lang. Ayabaw. Wala naman sa kahulag, oh. Ay, tay. Nakaluluwa naman silang dua ba? Ay, pasensya gid sa inyo. Ano? Mahalin na tadi lo. Oh, Jack. Masih ko may makakita, padali ka na sa aton. Mapuli na lang gani ko. Nainit kitang ulo ko kay Kapitan 250-50 Masiling sayang nga pabalik lang ko kuno dason adlaw. Kinpicturan ko na gito ang balay ko nga totally. Kaya mo man ako ng mga requirements. Nagpasa naman ko to sa mga ID ko. Ang ambal yaya sa akon. Hulat-hulat lang. Pero
Nakita ko gidya nga may gindaho siya sa kay iski Chairman Nicole. Daw ka damol to sang gindaho ya kay iski Chairman Nicole. Ha? Sa pamatya ko, may relasyon gid sila ni Kapitan Do 50-50 kag ni iski Chairman Nicole mo. Oo. May ara gid. Ay, salamat. Way gidya napiktuhan ang balay ko. Ano kay way pa bagyo? Namanting na kuya sa akon mga atop kag balay mo. Ano pa, way gidya siyang may nakakas nga atop? Oo. Kay Migo Albedo, halos na ubos gidya ang atop ya. Nahimo gidya nga totally. Oo. Ipanipo niya pagani abi aguro iya sang kasilingan namon gali kay iya na atop. Oo. Kadungol gidya kay Migo Albedo. Kadungol gid. Nasaw na akon balay. Magigit ko sa balay nila ni Priduming. Kalaway kita sang balay nga magtulog na way atop. Oo. Mayong kay Priduming. Kay daw wala kita kuba. Nakapanggapo sa sang iya balay mo. Ano pa, way kita may nakuha nga atop. Ang ako niya, natutaligid. Oo. Malabay na ko sa balaya. Garbino, hapit yan ay pre. May istoryata. Pinapahapit ako. Mapit ko. Papakuno-kuno ko sa iya nga kuno abi. Nag-ayo na ko sa iya. Pero wala. Oo. Mapalapit ko. Ya. Ara si Pre Albino. Mayo kay nagpalapit sa santawgon ko. Hindi na saguro aking sakon. Lantawon ta di karon. Kung maayo na sa sakon. Lantawon ta. Duming. Pre. Uy, Pre Albino. Ay, salamat kinagpalapit ka sa tawgon ta ka, pre. Ho, pre. Kay way na kita ka istoryahanay nga duwa mo. Oo. Hindi ka na akig sakon, Pre Albedo? Ay, hindi na, pre. Pagkalipas ang bagyo, nadula na tong akig ko. Oo. Pre Albedo? Oo, pre. Ay, oo. Oo, gali, pre. Ding kahalin. Dito ko halin sa barangay na isaga, pre. Nagkadto ko to kay Kapitan Do 50-50. O ano, pre? Nag-abot ng inyong ayuda? Ano nga nag-abot man? Wala gid, pre. Oo. Pre Albedo, why gid nag-abot? Oo, pre. Why gid nag-abot? Oh, bati ko. Dako na kuno ang budget, pre, nga ipanghatag para sa mga totally, pre mo. Oo, pre. Dako na kuno, pre. Daw 15,000 na kuno, pre, o 15,000. Oh, dako gali, pre. Pero saan una kuno, pre? Ambot, pre. Amo na ganing kainit ang ulo ko kay Kapitan Do 50-50, kaya ang sabat siya pirmi sakon. Hulat-hulat lang. Ay, ano na ya, pre man? Amo na gani, pre. Hindi gid siya magsalasakon kay sa eleksyon. Hindi ko na siya pagbutohon. Pre Albedo? Ho, pre. Kag-ari gali, pre, ho. May sugid ko gali sa imo. Ay, ano na, pre? Si Kapitan, parte ni kay Kapitan Do 50-50 kag kay iski Chairman Nicole. Ano na, pre? Abi mo, pre. Napanilagan ko. May relasyon gina sila Kapitan Do 50-50 kag ni iski Chairman Nicole, pre mo. Pre Albino? Ko, pre. Kay samtang nag-auyat si Kapitan Do 50-50 sa kamot ya. May gindaho si Kapitan Do 50-50. Daw kadamol to nga sobre mo. Uy, gali ka, Pre Albino? Ho, pre. Amo ginanapanilagan ko. May relasyon gid sila ni Kapitan Do 50-50 kag ni iski Chairman Nicole. Pre Albino,
Kuna mo. So, diri sa barangay na siya, duha na ang marites. Wait, pre Dumeng? Oh, pre. Duha na gina, pre. Sino ang isa, pre? Si marites siya. Tuod kinaya nga marites kasi amo nang iyagalan. Pero ikaduha nga marites siya, pre. Abi mo ko sino? Sino na, pre? Ay, ikaw. Oh, pre Dumeng? Oh, pre. Ako gigagali ang tuod nga, ikaduha nga marites? Oo, pre. Ikaw ay ikaduha nga marites, kaya nagamarites ka na sa akon mo. Animal ka, pre Dumeng. Ay, ikaw bala, pre Albino. Hindi na bala mga akig. Pero tuod bala, pre. Si Kapitan do 50-50, sa panilag ko, may relasyon gina sila, pre mo. Kaysa pagkanto ko itong pagkuha sa food pack, ang kay sketcher man ni Cole, purtig na mo, sila ko, ang ato niya, jutay lang, tatlo lang kasardinas kaga noodles. Ha! Kabaluman ko, pre, nga may ikaduha nga Marisol. Ay, doon ka, pre? At least sinunod ng ikaduha nga Marisol, pre. Ikaw, pre Dumeng, ikaw ang ikaduha nga Marisol. Ay ga ako. Di mo, nag-agree ka man sa ginambal ko. Siling mo, nakapanilag ka man, kundi Marisol ka man, pre. Pre Albino? Amo na nga, gainit man ang ulo ko sa imo, pre. Kay ginambalan mo ko nga marites. Ay, pre Albino? Kundi, ikaw, si Marisol man. Tira ka na, pre Dumeng. Malakat na lang gani ko. Malakat na lang ko, pre. Tira ka na. Uy, pre Albino. Di ka ba kanto, pre? Malakat ko, pre. Kinabalan mo ko nga marites. Ay, pre Albino. Maghalog ka. Kay may bag-o na mga bagyo nga maabot. Si Berbina. Abay na. Hindi naman nabaskog. Pre Albino. Pao, mayo lang kay nakapuli na kulit sa balay kag nagbunok kag nagbaskog ang ulan ba? Subong kay bang mabot ang bagyo nga si Berbina ay. Sige lang hindi naman sa baskog. Galing kay ulan lang. Matulog na ko mayo gani kay ang kusina lang kag ang sala ang nakwaan atop, ang kwarto ko wala. Matulog na ko Mahayo kini karon ang tulog ko kay nagaulan-ulan, maturutugnaw. Pabalik ko to, kuya sang tulog Pao, ano ni oras man? Alas 2 na. Do katugnaw, haw? Hindi. Basa ang akong short kag bayo. Nangihi ko? Pero hindi man. Kay, why na kuya gapanghi, tigulang ako. Hindi. Ang akong niligdaan. Nagdanaw gid ho. Kuna mo nangihi gid ko guro ay. Kay nagtanaw gid ho. Haba. Do nagamatamat ya damo ang basahaw. Hindi. Nagsaka ang tubi. Hindi. Abi ko ihi tubi nagali ni. Hindi. Nagamat-amat dalom. Sige pangadaan kang ulan ho. Sige pa baskog sang ulan. Hindi. Nagdalom at tubi. Maano gid ko ni karon mo. Nanay ko. Masaka ko sa balayan. Kabay pang hindi lang Kabay pang hindi lang marumpag kay gabok na nga danang kawayan kong mabalayan.
hindi lang tani marumpag pa. Kayo, ang tubi, nagdalong na. Oo, hindi lang tani. Ba, hindi. Doon nagaragaak ang kawayan nga balayan ha. Hindi. Mabali ang kawayan nga balayan. Mahulog ko. Diya! Hindi. Ale, kadalong sa tubi. Tagaliyo ko. Kagabas ko sa sulog. Manod ko. Taba! Ay kagaho na. Pero kabas ko gapos ang ulan. Magawa ko sa akong bertahan. Aring bertahan. Aba, hindi. Nagdalom ng tubi. Lapit na lang siya sa loob ko. Apat na lang kadangaw nga makalabot sa loob ko. Kadalom ng isang tubi. Tabang ka mo. Tabang. Pwede. May kapangayo sa tabang. Ginaanod sa isang baha. Siya ho. Hindi. Nagalumos-lumos siya. Kung ang kilala ko pa, nagabukwa-bukwa siya. Daw binalukan niya na ng uloy. Kaya daw, hining. Kahining sa uloy daw binalukan. Makuha ako sa kalat. Aring kalat. Igot ko na sawa ko kag igot sa patahan sang balay ko. Lumpatan ko ang nanod din na. Lumpatan ko siya. Hup! Ari na siya. Kadalong sa tubig. Ari na siya. Dakpon ko yung ulo. Hup! Hindi man yung ulo nakaplan ko. Binalukaan man ini. Iyabi ko gani ulo nang nagabukwa-bukwa. Ato ko siya. Amugit ko guro mo. Dakpon ko. Amugit siya gini. Butwason ko. Hindi. Siyempre albino man ini. Butungon ko siya. Pakat ko sa balay. Masakat ko sa balay. Ano na balay? Masakat ko siya. Amo ng abilidad ni Jackie Premiloy. Hindi yan kinaandan nga bata si Jackie. Si Peripidong hindi man kinaandan nga tigulang. Sabi mo malaw-lahugan mo na. Grabe man ang abilidad sila. Amo na siyang istorya ko si mo. Si Peripidong kilala ko na pero si ikaw kung balay ko kasalanan ka magatubos ko. Ako Premiloy nga ko. Aba. Tita mo na. Kaya ko na iya. Ari. Doon ka tulog kagit siya ako niya Tiyan Premiloy. Diyan ko lang bawat mo Grabe ka. Ang bawat na diri mo na yung sliogo. Hindi na kagit ka tulog sa tiyan ko. Huwag ka kabalong bisan kurinot na yung panet ko. May mga abs pa ko abs? Oo, 8 ya kabilog abs ko Iba niya 6 packs abs na Ako niya 8 na Apa? Ano na siya na 8? Ano 2? Si kabalo ka na ako na ng 2. Mga tulaan sa kilid ko okay. Oo, amo nang kinahanglan. Inisip po magaling mga gagmay, mga abs. Oo amo na yung abilidad kaya Premiloy, hindi mo kuya masaragat. Nadulapsi ka? Wala Premiloy, may ngagaw ko na yung puli. Dalagin. Hindi. Nalipatan diyang pagkaon sa kilid yan. May ngagaw ka na? Oo, may ngagaw na. Sige, lakata to. Dali lang, ang ginapay, galing ang gimbakal ko. Hindi. Dadagdag na, iko na na. Hindi, kinkuha yung ginapay, kaginti mo.
giplastar ko sa labisa. Oh, ya. Ala, gipapa ko na sa labisa. Ya. Ay, patay na giniguro si Pre Albino mo. Ya. Mo, hindi lang tani. Hindi lang. Hindi. Nag-augayong siya. Nag-augayong si Pre Albino. Pre Albino. Pre. Sadiin ako. Sadiin ako. Uy, gapabangko siya kung sadiin na siya. Sadiin ang mga guardian angel ko. Tabang. San Pedro. Uy, kumpare ko na. San John Paul. Uy, amigo ko na. San Paul Chan. Uy, amigo ko pagida. San John Roy. Uy, hindi ko na amigo. Uy, ginapanglawag yung ngalan sa iya kong guardian angel. Sadiin ka mo. Tabang. Sadiin ako. Uy, Pre Albino, ari ka sa balay. Ari ka pre sa balay, pre. Sino ka? Uy, ka na nakilala sa akon. Ako ni, si Primo Domeng. Ha? Daw hindi ka man si Pre Domeng, kay naglain ang tingog mo. Naglain man ganing imo. Ginlapnan mo gid ko. Ay, ikaw yung naglapon sa akon, kikibutwas talaga sa tubi. Ikaw kitya. Ay, iya adibal. Pre Albino. May duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tub-tub naman sa liwat, ini naman ang inyo alagad, Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Madamo gid nga salamat sa inyo pagpamati. Sa ngalan na lang siyang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama. Kaupod sa aton nga mga aktor. Bye-bye! Halo ka mo, halo. Halo ka mo. Bye! ASFM, sa ASFM, magpamati ka na para malingaw ka. Sa ASFM, sa ASFM, 106.9 sa FM ta. Mga abyan, kabinalangga, sa YouTube magkato. NYGC Blind Drama, dito gid makita mo. Mga sugilanon nga makatalandog daw pelikula sa radyo. Pamatian gid ninyo, kay ini para sa inyo. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga makapukaw sa tagipuso ang nga masubo. Hindi pagkalimtan nga mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kayang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan. Nagasakit bala ang inyo kalawasan, nagalingin ng ulo ay tinulugan. Panuhot kagkakapoy ang nabatsagan, magpamasahi ang sabat sinitanan. Sa kabudlay sang aton nga mga trabaho, hindi malikaw